Sa gipresenta nga link analysis sa Special Investigation Task Group Plaza, nakapuntirya kang Brigadier General Jesus Durante III, ang kanhi Brigadier Commander sa 10th of 1st Brigade, 10th ID Philippine Army nga mao'y mastermind sa pagpusil patay sa modelong si Yvonne Chua Plaza niadtong Disyembre 28, 2022 sa gabi sa giarkilahang balay niini sa Gran Meadows Subdivision, Barangay Santo Niño, Davao City. Migawas sa investigasyon sa SITG Plaza nga si Colonel Michael Licyayo, ang Deputy Commander ni Durante III, ang mihatag sa logistics ug mga detalye ni Yvonne sa team sa mga sundalo nga gitahasan nga molikida sa modelo. Ang team gilangkuban sa 8 pa ka mga sundalo ubos sa pagdumala ni Licyayo. Kini subay na sab sa mando ni Brigadier General Durante. Nga gilangkuban nila Staff Sergeant Gilbert Plaza nga mao'y team leader, Sergeant Delfin Cialsa Jr., Corporal Adrian Cachero, Private First Class Rolly Cabal, Private First Class Romart Lungakit, Noel Hapitan, John Doe alias JR, John Doe alias Master Sergeant. Sa nakuhang CCTV footage sa kapulisan ug base sa mga witness, si Sergeant Delfin Cialsa Jr. ang gunman, si Corporal Adrian Cachero ang nagmaneho sa motorsiklo, samtang si Private First Class Romart Lungakit ang nagsilbing lookout. Si Sergeant Cialsa ang nag-execute og extrajudicial affidavit nga nag-implicate kang Brigadier General Durante nga mao'y mastermind ug kang Licyayo. Hasta si Cachero naa sa extrajudicial affidavit nga nagduhig gihapon kang Licyayo. Nagtugma sab ang gisurrender nga mga ebidensya sa mga sospetsado sama sa gigamit nga service firearms ug gisuot sa rider nga nakuha sa CCTV. Kahinumduman nga gitangag sa mga suspect ang personal nga mga gamit ni Yvonne Plaza sama sa bag, cellphone, ID ug credit card. Base sa investigasyon nga ang nawalang mga gamit sa modelo gi-turn over kang Colonel Licyayo o si Staff Sergeant Plaza ang gitahasan niini nga musunog sa mga gamit ni Yvonne nga ilang nakuha. Nakatabang sab sa investigasyon ang laptop ug laing cellphone sa biktima nga gihatag sa iyang pamilya ngadto sa mga investigador diin na-recover ang mga impormasyon nga miakusa kang Brigadier General Durante nga mastermind sa pagpatay kang Plaza. Matud sa SITG Plaza, crime of passion ang motibo sa krimen kay giingong aduna pay laing lalaki nga nalambigit kang Yvonne nga gikasuko ni Durante III. The 10th ID, the Philippine Army has the power to issue commitment once there is finding of administrative probable cause. This is similar to the PNP. In our case, once our PNP is involved in a criminal case, we usually issue restrictive order. Sa counterpart namin sa AFP, commitment order naman sa kanila with the same requirement, finding of administrative probable cause. I think that the Philippine Army is going to issue that order because the proof required dun sa determination of probable cause in the criminal versus dun sa administrative is different. Sa administrative kasi it is substantial evidence lang naman ang requirement. Sir, what's the motive of the killing? Based sa investigation natin, siyempre yung crime of passion. Kasong murder, obstruction of justice ug kawat ang gifile nga kaso batok sa mga sospetsado. Na-relieve na sab sa pwesto si Durante. 2 ka semana na ang milabay ug anaa na sa kustudiya sa National Headquarters sa Philippine Army sa Fort Bonifacio sa Metro Manila. Gipaniguro ni Brigadier General Alan Hambala, ang Assistant Division Commander sa 10th ID, anaa na sa ilang kustudiya ang ubang akusadong sundalo ug nagpadayon ang paggisa sa ilang gikalambigitan nga krimen. Because they play a big role sa case natin. They're being secured now. In a very well secured place. Sumala sa PRO 11 nga gikonsidera nga case cleared ug dili case closed ang kaso sa pagpatay kang Yvonne Plaza. Unfortunately, we don't have yet we had to arrest the suspect for us to comply the core requirements of a case being considered closed. Alam niyo naman po, after ng preliminary investigation, once the prosecutor's office found probable cause, it will be forwarded to the judiciary, and the judiciary will be conducting preliminary examination for the purpose of the issuance of warrant of arrest. Wala pa tayo doon. So the case is clear, not closed.
Kaganihang buntag, gifile ang kaso o ginahulat pa nga mogawas ang warrant of arrest batok sa mga suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.